Report with Care Seminar sa RMN Davao, Nagmalampuson. Atong dawato ng report ni Radyoman Will Duran. DXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman Abi, Nagmabungahon ang gilusad nga report with care seminar alang sa responsable nga pagbalita bahin sa mental health related incident sa DXDC RMN Davao niining Miyerkules, Agosto 26 sa 2025. Kini gipangulungan ni Professor Jeter Yares o sa licensed counselor, mental health and family advocate o gitambungan sa mga empleyado sa estasyon. Lakip sa mga naisgutan mo ang hustong paggamit sa mga pulong sa pag-report sa mga insidente nga adunay kalabutan sa mental health, paglikay sa makadaot kon makapangipos nga mga termino o paghatag og gustong impormasyon aron maprotektahan ang dignidad o pribasiya sa mga naapektuhan. Subay niini tumong sa mga seminar nga mapalambo pa ang responsableng pagpamaya ug masiguro nga ang matag balita abahin sa mental health makatudlo, sensitibo o dili makadugang sa stigma batok sa mga adunay mental health concerns. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyoman Will Duran, Tatak RMN.